Good morning mga kabingka. For today's magbuhat kong kanta karon kuan kaning siya tawag kaning palakat. Alright. Okay, no. Here we go. Dili na ako makalimtan sa una katong nangita mi sa akong amigo. Ingon daw siya, sweeto daw siya sa mga pwede kauno na palaka. Ang tawag anak ka ng bakbak. Sige, ingon na ko karon kay ni ulan. Unya pag-undang yun sa ulan. Pagkatulitang liundang yun sa ulan. Hala giandam na mo among flashlight aron mangita ni og bakbak. Atong abot nami dito sa area, nakakita mi og 5 kapalaka. Grabe jud na mo yung lipaya. Niingon ko basig dili na mao, basig among makuha ka ng bakbak. Kung ganit ko mao yun na ang kanang makaon kay kanang ginatawag og bakbak. Ay dili di ay basig kamprag among makuha. Katong nakauli na mo dito sa balay. Pag abot na mo dito sa balay, pagkuha na mo sa sako, sa 5 kabuok, sa 5 nga baki among nakuha, isa lang ang uki, ang uban pertidyong malasa, ang upat kay kanang kamprag. Uki man yapon na ang kanang kamprag kung kabalilang kamilimpi anang ana. Pertigyo na ko yung malasa. Ingon na ko sa akong amigo na karon yun na sana angheng siya angheng tanawa sa imong tirada. Pataka-taka lang juga jika dili makamaminas ako ang giingon. Niingon bitaw ko kay basig kamprag na. Ingon ka kay kanang bakbak daw ang among nakuha. Ako na ingon yun sa iya ha. Bakbaka na ang imong kagyay.